Nagpasalamat kami nining buntaga nga ikaw mao sa gihapon ang kagahapon karon ug sa walay katapusan. Panalangin ni Ginoo ang among mga kaigsuonan nga nagapaminaw karon ning maong programa nga ang imong grasya mudangat silang kinabuhi, silang pamilya ug silang negosyo. Daghang salamat nga ikaw Ginoong Dios manunuyon, mahigugmaon ug among dalangpanan nga Dios nining katapusang mga adlaw. Salamat kaayo nga nagpabili ng imong grasya nga nagdadagayaon sa among kinabuhi. Kining tibuok programa Ginoo among gisalig kanimo pinagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Praise God, mayong buntag sa atong magkaigsunan nga padayon nga nagapaminaw ning atong tulumanon Worship on Air. Program kini sa Throne of Grace Global Fellowship nga nahimutang sa may Gonzales Limino Building 4 Tubod Highway, Iligan City. Kung ka sa Iligan igsoon or muhapit ka sa Iligan, ako kang imbitahon pakigduyog sa katawhan sa Dios sa pagambahan sa atong Ginoo. Karong alas 9 magsugod no karong buntag. So saka lamang sa may 4th floor, the same building ang giabangan sa Pag-ibig Office o sa PhilHealth. Dali lang nitong tulon at bang sa Price Plaza, Tubod Highway. 9 o'clock magsugod karong buntag igsoon. Pagkikibalag ni Pastor Rudy Isik, ang senior pastor sa Throne of Grace Global Fellowship. Salamat sa Ginoo. Og nagapadayon kita mga kaigsunan sa pag atuman sa mga kabataan nga naa sa garbage site nga karon wala gihunungan man nagpanglabay diha og naa sila sa krisis karon mga igsoon sa ilang panginahanglan sama sa pagkaon tungod kay wala naman dito gilabay ang maong mga basura og unya di sila kalahupay sa pagsaka sa bukid tungod sa ilang mga pamiliti og salamat sa Dios nga doon na sila yung mga idea gihapon nga dili na sila sa syudad nagaari og unya ang uban kanila mga kaigsunan nang larga sa ubang dapit. Pero praise the Lord, wa ta mohunong aron nga sa pagtabang sa mga estudyante ng mga kabataan. Atong gitabangan sila sa nagserve kitag pagkaon kanila, pamahaw og paniudto, no? Natong mga bata nga nagkinahanglan og tabang nga makakaon sila before sila moadto sa eskwelahan. Kung ikaw naminaw karon ning gusto kang mutabang ning mga bata, mga igsoon, akong gi-welcome ang inyong mga tabang nga mapadala nato sa mga bata nga naa sa kalisod, no? Mapadala nato, mapaabot nato kanila ang inyong mga tabang. So kini nga to ang pag mulda sa kinabuhi sa mga kabataan. Mo kini ang pagmulda or pag-prepare sa future mga igsoon. Kay kining mga bata mo ni ang atong future unya nga mga leaders. Sila unya nga magdumala sa atong syudad, no? Tingali sa atong nasod. Sila unya ang magdumala. Wa ta kabalo og unsay ila ang ugma, unsay ila ang padagan sa kinabuhi. Pero ang importante nga do na kitay nabutang pulong sa Dios sa ilang kasing-kasing. Dili religion kundi pulong sa Dios. Aron sa ingon ni ana magdako sila nga dunay pagkahadlok sa atong Ginoo. So muna ang importante. Igsoon og higala nining buntaga niya ka sa Iligan City atong tan-awon kining mga bata nga naa sa kalisod nga matabangan nato sila sa pag-eskwela o sa ilang mga pagkaon. Kahit ginagmay lang ato kining mapaabot ngadto kanila. Moto kita sa mensahe sa pulong sa Dios mga kaigsunan makaplagan sa Mateo Kapitulo 4 versikulo 4. Nagingon ri ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang apan sa matag pulong sa Dios. Adunay mga pangutana alang sa pag-ambitay kanato nining buntaga mga igsoon. Unsa nga kinabuhi ang ikahatag sa tinapay? Tungod kay nagaingon man ang atong Ginoong Jesucristo nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Unsa man diay ang kinabuhi nga ikahatag sa tinapay? Lawas nun ba kini or espirituhanon? Ug dayag kaayo ni mga kaigsunan nga ang tinapay or pagkaon kini sa atong lawas nun nga bahin. Sa ba ang kinabuhi nga gihatag sa tinapay
mao ang lawas nun nato nga bahin sa atong kinabuhi. Sa laing bahin usab mga igsoon, unsa nga kinabuhi ang ikahatag sa pulong sa Dios. Tungod kay miingon man ang atong Ginoo nga ang tao di mabuhi sa tinapay lamang apan sa pulong sa Dios. Unsa man din kinabuhi ang ihatag sa pulong sa Dios? Lawas nun ba or physical nga kinabuhi or espirituhanon nga kinabuhi? Ang tubag nini mga igsoon, espirituhanon nga kinabuhi ang ikahatag nga kinabuhi sa pulong sa Dios. So kini usa ka butang nga importante. Apan unsa man ang giingon sa Mateo 6 versikulo 33. Unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug kining tanang mga butanga igadugang ngana kaninyo. Mga igsoon, ang awhag sa atong Ginoong Hesukristo nga ang mga pulong sa Dios, ang gingharian sa Dios, ang pagkamatarong sa Dios mo'y unahon nato pagpangita. Unsa man di ay ang gipangita sa mga hintil, sumala pa sa gisgutan ni ana nga sitas sa balaang kasulatan. Ang mga hintil nagpasabot kini nga walay pagsalig sa Dios, walay Dios sa ilang kinabuhi. Mga igsoon, ang mga material nga butang sama sa pagkaon, mainom, biste, unsay ilang kalingawan karon sa ilang kinabuhi, mo kana ang ilang gipangita karon. Apan ang mga tao nga nagtuo sa Dios, nagaingon ang balaang kasulatan, unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Ginoo. Ang gingharian sa Dios dili kini pagkaon, dili ilimnon, kun dili the kingdom of God is not meat nor drink, but righteousness, peace and joy. Kini mga kaigsuunan mo'y gingharian sa Dios, o kini mo'y gusto sa Dios nga atong unahon mga kaigsuunan. Sa ato pa ang mga butang nining kalibutana, dili kini nato isalikway kay gikinahanglan kini nato. Anya pa kita sa lawas nun nga bahin. Apan asa may gi-priority karon sa mga tao ang mga material nga butang. Mga igsoon, atong unahon ang mga espirituhanon nga butang. Tanawa diri ang Deuteronomy, the book of Deuteronomy, chapter 8 verse 3. Gilisod-lisod kamo niya og gipasagdan nga kabsan og pagkaon, unya hatagan kamo niya og mana, pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi og sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron pagtudlo kaninyo nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang kundi sa matag pulong sa Dios. Mga kaigsunan, duna day gitawag og allowable situation. Ang Ginoo nag-allow or nagtugot nga moagi ang mga Israelites sa kalisod-lisod. Hangtod nakabsan silang pagkaon, nitiyabaw silang ngadto sa Ginoo. Busa mga kaigsunan, ang ilang pag-ampo gidungog. Nagpaulan ang Ginoo og tinapay gikan sa langit, ug kini maoy nagtambal sa ilang kagutom. Mao na nga kini gitawag og pagkaon nga temporaryo lamang. Sila nabuhi mga kaigsuunan, usa ka temporary lamang kini diha sa wilderness. Apan pag-abot nila sa yuta sa saad, kinahanglan nga sila mag-uma, kinahanglan nga sila magtrabaho, ug sa diyang nag-harvest na sila, nihunong pag-ulan ang mana gikan sa langit. So mga kaigsuunan, niagi silang kalisod, usa daw ni kapag tudlo sa Dios aron kita musalig pag-ayo kaniya. Unya naghatag siya og tinapay sa kinabuhi. Ana ka ba ni ining situation karon sa kalisod igsoon og higala? Aduna ka ba sa dako nga panginahanglan nga sitwasyon nga nagkinahanglan ka og tabang og grasya mga igsoon? Saligi ang Dios, kay ang Dios nagaingon nga ang tao di mabuhi sa tinapay lamang, apan sa matag pulong usab sa Dios nga magagula gikan sa iyang baba. Mga kaigsunan, ang tinapay nga mahulog gikan sa bikiri sa langit, iyang gihuwad kini og gihatag ngadto sa mga Israelites. Karon ang tinapay sa kinabuhi dili na
material kundi spiritual. Si Jesucristo ang gitawag og tinapay sa kinabuhi. He is the bread of life. Ingon ang Biblia, ang mukaon kaniya dili na gutumon pag-usab. Siya ang tinapay, katapusang tinapay nga nanaog gikan sa langit, mitugdon dinhi sa kalibutan, ug naghatag og katagbawan sa matag usa ka mga tao. Kung mangita kitag katagbawan mga kaigsunan sa kinabuhi, dili kini makaplagan sa bisan unsa nga material ug kalingawan kahilayan niining kalibutana. Ang atong katagbawan nga gipangita naa lamang kang Hesukristo. Busa siya ang pulong. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Siya ang pulong, and the Word became flesh and dwelt among us. And His name is Jesus Christ. And whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life, everlasting life. Ang muto kaniya, dunay kinabuhi nga walay katapusan. Dili gusto sa Dios nga kita maglisod-lisod hangtod sa hangtod. Tingali na tao kita nga galisod pag-ayo mga kaigsunan. Ug dili na sala nato nga natawo kitang galisod. Natawo kita nga lisod pag-ayo. Apan kun ang tao mamatay siya nga lisod pag-ayo, dunay question ang iyang kinabuhi. Aduna ba siya paningkamot nga gihimo? Aduna ba siya dakong pagsalig o pagtuo sa itong buhi nga Diyos? Dili kabubuton sa Diyos nga mamatay ang tao nga magkalisod-lisod. Aduna saad ang Ginoo, naghatag siya kinabuhi nga espirituhanon, o nga Espiritu Santo magahatag kinigiya kanato aron sa pagtuntol sa mga butang nga atong pagabuhaton. Mga igsoon, we need the Holy Spirit to guide us niining tuiga 2014. And I believe success and prosperity is ours, will be yours, sa diha nga atong ibutang atong pagsalig ug pagtuo sa atong buhi nga Dios. Niabot man ang takna sa mga pag-ampo higalag igsoon. Ningen muntaga, gusto ko nga mong gunitan ang radyo kung ikaw dool sa radyo. Apan kung ikaw layo sa radyo igsoon, itapion lamang imong tuong kamot sa mong dughan ug duyog kanako sa pagtuo nga ang Dios magapanalangin kanimo. Magampo kita. Labing gamahanan nga Dios, dagang salamat ng imong grasya madagayaon pag-ayo. Ang imong kamot dili kini hamubo apan hataas aron sa paghikap ni atong dunay panginahanglan nining buntaga. Ikaw mag-aayo sa among mga balatian ug ikaw Ginoong Dios magatagbo sa among panginahanglan adlaw-adlaw, sama sa pagkaon, sa among mainom, sa maayong panglawas ug kalinaw kalipay ug ang gugma nga among gikinahanglan sa among kinabuhi. Daghang salamat Ginoong ikaw nag-aayo sa among mga balatian ug ang milagro karon among dawaton pinagi sa pangalan ni Kristo Jesus among Ginoo ug Manlulowas. Amen ug amen. Praise God. Higalag igsoon ining buntaga ako nagtuo nga naay gihimo ang Dios sa imong kinabuhi. Tindog sa imong himutangan og ina. Daghang salamat Ginoo sa imong pagpanalangin kanako nining adlaw. Sulati ako nining simanahuna. Isulat king mao nga cellphone number 0919-819-7708. Inig abot sa imong text ako kang i-welcome dinhi sa tong programa. Salamat kayo ayo kalimot karong adlaw 9 o'clock magsugod sa Throne of Grace Global Fellowship na himutan sa May Gonzales Mino Building 4 Tubod Highway, Iligan City. Daghang salamat sa imong pabunginaw. Kini si Pastor Rudy isik magaingon nga ang Dios magpanalangin sa inyong panimbahon ni adlaw. Bye-bye. God bless you all.